Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gitanggal sa pwesto si PNP Chief General Nicolas Torre III. Sumala ni DILG Secretary John Vic Remulla, dili matud pa kini dali nga desisyon apan gihimo kini alang sa interes sa nasod. Ani ang report. Gikumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pagkataktak sa pwesto ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Sumala sa Malacanang, effective immediately ang mando. Wala gitumbok sa mga mando ni Bersamin ang hinungdan sa pag-relieve kang Torre. Apan gitahasan kini nga siguruhong dunay saktong turnover sa mga dokumento ug aktibidad sa PNP. Niadtong May 29, dihang na-appoint si Torre isip ika-31 nga hepe sa PNP. Una kini, nahimo siyang hepe sa Criminal Investigation and Detection Group sa Kapulisan niadtong September 2024. Pipila ka adlaw human niini gipangunahan ang pag-aresto kang Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City. Siya sabag nanguna sa pag-aresto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte niadtong Marso. Isip PNP Chief, lakip sa direktiba niini ang 5-minute response time. Dili mo ubos sa 8 ka hepe sa Metro Manila ang gitangtang ni Torre tungod sa wala pagtuma niini. Niadtong Hulyo, naglusad siya og boxing match nila ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Sa pagsulod sa Agosto, dunay balasahan sa PNP sa mando ni Torre. Gibaliktad kini sa National Police Commission kay wala matud pa kini miagi sa Napolcom and Bank. Gisiguro kadugayan ni Torre nga naresolba na ang isyu sa balasahan. Lakip sa ibalhin unta sa pwesto, si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga sumala ni DILG Secretary John Vic Remulla ang muhulip kang Torre isip PNP Chief. Samtang lisod apan gikinahanglan, kini ang paghulagway ni Secretary Remulla sa desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos nga tangtangon isip PNP Chief si Torre. With the recent developments, the President was presented with the facts and he determined that the best course of action is to uphold the role of NAPOCOM as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre. Matud ni Remulla, dili man dali nga desisyon, gihimo kini alang sa interes sa nasod. Usa sa rason sa desisyon ang matud pa, pagsulay pagbalasa ni Torre sa posisyon sa pipila ka opisyal sa PNP nga gibaliktad sa Napolcom. Nakatutok daw ang Pangulo sa nagkahiusang direksyon sa iyang gabinete. Nagtuo matud pa ang palasyo nga kinahanglang misunod sa balaod ang mga lakang sa pagsiguro sa seguridad sa nasod. Wala una matud pa'y komento si Torre kalabot niini. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.